Sige, bigyan ng dala. Di mo kabalo. Sus, kadugay lang yun. Di ko kung kabalo. Na. Kulang. Asa ba itong bataan? Eskwila ba ka ito ba? Naaman niyang bag dire. Bidan bataan. Tawag ko ni iyang kuwan ba? Iksa para ba lagahapon niya? Tawag sana ko ni. Bidan bataan. Eskwila ako. Liwat sa kuwa. Ay, wala liwat sa ako na. Kita. Asa kang bataan ba? Uy! Nakaaral lagi oh. Sus! Ginoo ko! 30 items! Puray ko ha! Kita mo kulbaan mag ni bataan eh! Asa ba ito bataan to? Anak sa kagang! Jake! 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 Sus! Jake! Asa kang bataan? Sus! Puray ko! Oh! Pugi ka karon, naaram ka kubag tawapo na. Sus, Ginoo. Nabuang na ikang dula ng imong lito-lito ba? Wala na ka maghinugod sa imong eskwela. Chay, kalito, lato-lato mo gud ni. Lato-lato lagi. Sus, tanawa na imong kuha karon, lato ka karon. Na. Hindi ka magkaroon na imong pang-eskwela, grabe na panikamot. Tay. Oh. Naawa niya. Sus, Ginoo ko. 30 items. Puray mo ba? Sus, kini mo yung dali mo. Yung bataan eh. Dong. Sus, dong. Na. Na. Lagot mo. Gat. Papa, usi may karon. Sama mga iswila akong classmate si magigdulaan ni na. Ha? May mutubag ng batao. Uso na ha? Uso. Uso na ni karon? Uso. Bunko pa tong kamot ani. Paghulat dia kay na ko i-order ang ihatag sa imo. Uso ni karon na. Uso. Sige. Hulat dia ha. Hulat. Apa? Usi mo ni karon. Oh! Oh! Ba. Uso din ninyong lato-lato ha. Karon. Buhatan ta ka. Kay nabuang ni ka ng mong lato-lato ha. Karon. Dahil lato-lato akong ihatag sa imo. Maine kay tugka na, manurok ni lato. Grabe pa eskwelahon ka. Exam yo gahapon wala. Kamu kuan ha. Be? Ha, kini. Karon. Surprise ko ni si imo. Surprise ko ni si imong bata ka. May na kay ka motubag ha. May ka motubag. Gabi na to tani. Kamot ni mo bata ka para ako man kasi pag-eskwela. Di ka mo awat nako. Ha, karon. Surprise. Lato-lato nga dako. Ha, karon. Karon. Sure ko malipay ka ani karon. Oh. Ay, uso man ni karon, sos gamay ra kay na imong lato-lato eh. So, nara, ako ning i-order para sa mo ha. Sure ko nga malipay ka ni. Oh. Ha, unsa ba? Kana. Mo nay ko na. Mo nay dulai. Gwapo kay na. Mahal kay na. Ay napagtubag dia. Dula na, padayon na. Sige na. Nak. Ha, mauda ni lato-lato at makalingaw man no. So karon lingaw putos iha karon. Di na ko ni ihatag. Kalingaw eh. Oh. Oh. Kalingaw. Di ay. Buhatan kunin mo ni dako na to kay imo tong lunggubon akong gaman sa dato ah. Wapo man ni ganyo okay. Pinky ba? Kalingaw gid eh. Wala na imo. Aboy, amina. Ikaw bata akong sukol.